Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back sa akong YouTube o Facebook channel. Ito pa rin po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Medyo grabe ka busy. Grabe ang mga pagtuyok-tuyok nato. Kumusta man mo tanan diha? Ha? Kumusta mo? Ayaw kalimti ha, bisan tuod o namo sa mga layong dapit ay kalimti nga perminti mo PM mo text sa inyong mga loved ones. Kumusta sila labi na karon sa panahon ngayong ani kita ang atong sitwasyon karon. Alright? Nay nang utanan ako ba? Oy, Bernie Bitok-Bitok. Unsa mga klase nga kuan? Sa style sa imong pag-care sa imong mga loved ones. Kabalo mo sa na ilang para sa ko duha ra gyud. Medyo magpakita kag care sa imong loved ones. Number 1, quality time. Kana labi na sa akong mga anak, sa akong pamilya, as much as possible kung nalang gyoy saktong panahon, quality time gid akong gusto. Balag bag usahay lami kung saktong panahon, long drive, ato mga bukid-bukid, mga resort. Pero usahay kung narami sa balay, pwede rami magkuan mga bara-baraha, uno cards, usahay mga kanang mga padula, mga board games kana. Ang importante lang gud nga mag-uban mo sa imong mga anak, quality time. And of course, usapod sa akong mga ginabuhat is kanang lahi ra gitong kanang touch. Kanang physical touch. Kanang nga na ba? Kana bang imog yung hawiran, imog yung kuan, kumusta man ka ana tanan, ana. Imog na perminti nga ako Muna sa among pamilya, basta galing istoryahan ang kanang mga labad sa ulo, hilanat, automatic, paracetamol, biogesic. Mo na perminti nga gabalon yung ko bisag asa mi padulong. During among bonding times, di gina mawala ang paracetamol biogesic. Kay kani, basta galing na yung mga panahon nga hilanat, labad sa ulo, automatic na yun. Sama niyo, na ako'y alaga kit. Sa imong alaga kit, na perminti balon, paracetamol biogesic. Yun, no? Ana, mo gina importante. Busa ka mo kung bisag asa mo padulong ay kalimti magbitbit og paracetamol biogesic sa hilanat, sakit sa ulo, kani automatic ang solusyon. Alright? O syempre, karon medyo busy, mo nang usahay medyo kapoy, pero kailangan di gyud mawala ang quality time na sila sa taas at tuan pa nako to. Kaya magdula-dula pa mi. Okay? Busa ka mo diya. Amping permi ay kalimti magdala og paracetamol biogesic.